Gawas diha, Brian! Yati kang tawhana ka, buot-buot ka. Brian, gawas diha! Unsa akong iruan sig bagot diha? Asa imong magulang? Sa mga una ko? Ulang? Igulangan ka nako? Imong magulang. Unsa ko'y nakagulang? Imong magulang ba? Imong magulang. Unsay kulang-kulang? Nakapilo na gyud ka nako? Pist, baling paita ning makaistorya tagbungol, ang akong gipasabot ba kanang imong magulang nga si Brian. Unsay namulang si Ryan? Nawa magali ko kailan ng Ryan. Wala ba po'y bulang rong panahon na. Buang yung bungula oh. Brian! Ryan? Kisa ko ng Ryan agad nang wa mo ko kailan ana? Si Brian! Na bungol! Unsay balarian? Minatay, minatay, minatay yun. Hoy, paminaw maayo nako. Si Brian ba? Si Bobong! Nabuang na noon eh. Mamang naa naman noon ko'y balariang bongbong nang wa mo ko nangutang nimo bongbong. Yaw! Paminaw ka maayo no? Kanang imong igsuon ba nga si Brian nga gihinganlan nila og Bobong? Pistig. Wa lagi ko'y labot anang Ryan kay wa ko kailan ana. Bahala pa nagilubong. Tugan yung kurugsung ang bungula ka. Ikaw man gid ako'y kalubong ron. Unsay lubton? Na, yani yon. Yani kung tawhana ka. Sus! Kalami! Kay hapa ko nimong nawa ng bukong! Na! Ah, bahala pag masuko ka nagpaakon ko nimo. Wa lagi ko kailan ng Ryan. Bisag unsaon pa nimo pamugos ana. Bungula ka! Ani na lang? Asa imong magulang nga si Ryan? Ah, si Brian man namong tuyo dugay kay kagayon buanga ka. Yawa! Ako na nooy nabuang! Ug sumbago na ako nimong naong ron! Kinsa pa di pangalan nimo? Papi Birds! Anan, siya ruhay di ka kadungog. Ah, si daddy ngalan nimo. Arang-arang kay nakadungog. O sa dili magwapog ngalan ng gwapo kong tawo, di. Gwapo ginagngalan. Unsa may pagtuon nimo, nakapilo? Unsa man di tuyo nimo na ako magulang, Fluffy Bird? Piste. Piste. Papi Birds! Dili Fluffy Birds! O si pagtuon nimo nako, langgam? Tawo ko! Tawo! Oh, nasuko ka. Nagisko ta pagtaro. Unsa ko di tuyo nimong Brian ko di ay? Wa na kay labot og usa akong tuyo. Undangon nato ning istorya ha, kay magdugay pa ta, mapatyan ka na akong bata ka. Na. Murag dili patin rag minions. Awa pa kita sila. Bong! Bubong! Yati ka, Bong? Unsa ka? Yawa ka, Bong! Yawa ka! Ngano mang imong gipatubang man nimo na imong bungol nga mangod nako? Baya mamang ako ang salanan ng ikaw may nakigatubang hata. Dili, Bong! Dili, Bong! Galagot kay ko nimo sukad paganihaw niya. Giatubang ko nimong mangod ang bungol kayo. Lagot kay ko, Bong! Na nya kamo? Gainom-inom ra mo na? Atakihon ko ng style ninyo. Tagay ko. Awa, kung maglagot manggaling ka, wa na ko'y labot ana. Unya, unsa man ang imong giing tagay? Kanang inyong ginom ba? Tagahi ko kay uhaw. Ay baya. Tagay do, tagay sa kabaso. Kana, di kay magkamukamo rag yaro kana. Sungot ra ba? Kana ra? Dugang inabuyaks. Yawa ka. Opay paimnon mo pay pilian kag tagay. Murag Matay. nakatampo. Way ikatampo. Kumoy nakatampo ng kalagot na ako ng bungol nimong mangod, Brian. Dara. Kalas-kalas paguglaway unya. Palaguton pa kay ko. Wow kay ko. Ah. Ah. Peh! Usa man ning ilim no nang mura mag-ipilon dili? Ya, ti ba ka? Usa ni panyawan? Ah, pagkareklamador po kaayo nimo. Uli ka. Tinuod, linaw bi kami ganihan ang wala pa king abot. So di gusto nimo, tequila. Kamo, tibad-tibaran kay mong mga buanga mo. Basig gato mo, gatrasan mo na ako. Sige, tingog kay sa ninyo hana ro, di ba? Na, kaning basuhap? Busagin niya na yung agtang rong buanga mo, lagi. Ay sus, ag maghinambog murag dili ito mon. Oh, istorya. Istorya reklabiana ha. Gihagit ko ninyo, lagi. Pon ibuyaks. Balak aglasag panyawan eh. Basta kay pon nagutro. Maila man ang imong mga kauban ron. Dali abuyaks, ya kaayo. Mailhan mamong grupuha mo ro asa gid tama na iyong kaiso. Ala pon ah. Wow. kaayo, maila man mo ho. Una, mag-istorya pagbungol. Ah, lagi. Kanang kahilas ninyo, dara. maila raman na unya. Putda na ha. Ana. Ah, lain ang ikiklasan ni buang anay pero itong ito muna po na bakang dako ka. Bantay ka unya. Ikaw, gagamay-gamay laman na imong age. Jesus, kung gino, gato mo makaigwanta mo na ako. Lagi mo. Ah. Ah. Basta, abot taon niya. Litsi mo. Karon, isog makakay mo ganiha. Karon, sulay mo na akong anak mong tanan. Nya, unsa man? Nga, pahirayo ka lang kung itumon ko. Otro mo kang ituman. Ikaw, Bong. Isog gid ni buang. Ikaw, Bong. Imong ibaligyan na nga itong baboy kumon, makupabala. Hilas kay ka. Ikaw pong gamay tao, mga kalitsi ka. Mura kang naku, hilas kay ka. Ikaw, sukol ka? Ha? Sukol ka? Imo na Ikaw, ha? Birahane? Sukol ka mo? Ha? Diray na do. Diray na ninyo? Diray na do. Sige, birahin ko.